Ang Semana Santa gitapos ato sa pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw kagahapon. Arzobispo Sugbo nang hinaot nga makabaton og kabag-uhan alang sa kaayuhan sa tanan. Si Femari Dumabok sa report. Sa Cebu Metropolitan Cathedral, gisaulog ni Cebu Archbishop Jose Palma ang paghandom sa misa sa katapusang panihapon. Gisundan kini sa paghuga sa mga tiil sa mga apostoles. Gihimo isip simbolo sa pagpangalagad. Sa pagka-Biyernes Santo, gihimo usab ang veneration of the cross, isip pagyukbo o pagbalaan sa cross diin namatay si Kristo. Human niini, gisunod ang prosesyon sa imahin sa namatay nga si Jesus uban sa iyang inahan nga si Santa Maria. Gipahigayon usab og kaugalingong blessing sa bag-ong kayo ang Cebu Archdiocesan Shrine of St. Pedro Calungsod isip kabahin sa seremonya sa Easter Vigil Mass. Human niini, gipahigayon usab ang renewal sa baptismal vows. Si Father Andre Ventanilla, chairman sa Commission on Youth sa Archdiocese of Cebu nga maoy main celebrant sa Easter Vigil Mass, mihulagway niini nga maoy labing dakong fiesta sa simbahan sa tibuok kalibutan. Sa Domingo sa pagkabanhaw, pasado pa lang sa alas 3 sa kadlawon, nagtapok na ang mga tao sa palibot sa Cebu Metropolitan Cathedral aron mosaksi sa sugat sa kabanhawan. Sa reenactment sa pagkabanhaw ni Jesus, gitangtang itom nga belo nga gitabon sa ulo sa imahin sa mahal nga Birhen Maria o giilisan kini og korona. Giduyugan kini sa pagsayo sa mga dancer nga naka-costume og mga anghel. Usa kanila ang 21 anyos nga si Niña Santiago nga mihalad niini isip pasidungog og pasalamat uban sa iyang mga pag-ampos sa kahitasan. We've been praying for good health, for guidance, for everything. Mag-guide me ni Lord. Gitapos ang reenactment sa sugat pinaagi sa fireworks display. Sa misa sa pagkabanhaw, nang hinaot si Arsobispo si Palma, nga dungan sa Domingo sa pagkabanhaw, mabag-uusap unta ang mga panlantaw sa katawhan uban sa hugot nga pagtuo ngadto sa kahitasan. Akong pagampo nga kining panahon sa Easter, panahon sa pagbag-o o kausaban. Kay pirmi na ito gipahinumdum ang nabanaw nga Kristo nagdala bagong kinabuhi. Unta sa personal nga level, doon ay kabaguhan alang natong tanan. Kabaguhan in the sense nga we are the same person pero unta we become better, no? A new way of living Christianity. Lakip sa giampo ni Palma mao ang kalampusan sa Sugbuswak nga mamahimong kabahin unya sa Jubilee Year celebration sa simbahan sa Sugbo sunod tuig. Uban ni Marlon Malgaz o Clans Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.